Luke chapter 15, verse 11. Alright, nana mo? Shall we read together? Ready, go. And he said, a certain man had two sons. This afternoon, I'm going to speak a message, the dangers of backsliding. The dangers of backsliding. Father, thank you for being with us karong hapon. Lord, help us to be sensitive of your presence. Salamat kay Ginoo sa mga awit na dunggan na comfort, nag-encourage ng mga kasing-kasing. Salamat kay Ginoo sa cross na imuhang gipasan aron kami dunay katugsanan sa mga sala. Karong hapon Ginoo, gamit ako ng imong alagad. Balang Espiritu gihangayo kanako, ikaw magpahiluna sa pulong sa Biblia sa matag kasing-kasing. Salamat Lord sa matag-usahan niya karong hapon ibalik. Thank you ni missionary Rodsel na nahimong panalangin namo kaninang buntag. Ug Lord, nag-pray ko kini nga nahabilin ng mga gutlo na himaya kanini. Pasayloa mi sa among mga sala. In Jesus' name. Amen. And amen. Take your seats. We are very familiar of this passage. Kami na, dili talikayan. Kaning backsliding, walay usa na to nga makagarantiya nga di ta makabackslide. This is a reality in the Christian life. Amen? Amen? But if we are going to look and see, mga kaigsunan, dili ni mo'y plano sa Ginoo sa kinabuhi sa Kristohanon. It is not God's will for you, for me and for us, for all of us karong hapon, that we will backslide. Amen? Now, we know that this passage is about the parable of a prodigal son. And in fact, this is not just about the prodigal son, if we're going to look at. Kani nga context or account sa Bible is very kanabang dasok kaayo ang content nga daghan kay tao ma-learn ani. Usa ka butang nga atong ma-learn ani is that ang kaluwasan dili mawala. Amen. Amen. Ang atong relasyon sa Ginoo dili maputol sa dihang makasala ta. Amen. There's a man, mga kaigsunan nga a young man nga ni palayo sa ilang balay, ni palayo sa iyang amahan, and went riotous live a life, mga kaigsunan nga diha sa kadautan ug kasalanan. And then he returned home to his father, and you know what, ang iyang tan-aw siyang kaugalingon, di na siya ngayon tawgong anak, but nevertheless ang iyang amahan wala nawala, mga kaigsunan, ang pagtan-aw ug pag-ila nga sa anak gihapon niya. Amen. Amen. And that's one of the things that we need to be grateful to the Lord. Amen. Kaning kaluwasan na atong naangkon nga dunay eternal security. Amen. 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 Salamatan that we are saved and we are saved forever. Amen. Amen. We have received Christ as our personal Savior. And you know what? That day, since that day that we accepted Christ as our personal Lord and Savior, we receive eternal life. Amen. Amen. And we receive eternal relationship with our God through our Lord Jesus Christ. Ug salamat ana mga kaigsuonan nga natong kaluwasan dili mawala. Yes. Amen. Salamat nga dili kinahanglan i-maintain nimo ang kaluwasan nimo. Amen. O murag luto, kinahanglan i-maintain para magpabilin kang luwas. Salamat nga di na mao'y teaching sa Bible. That is a false doctrine. That is a false teaching na mawala ang kaluwasan kung makasala ka. Amen. Oh, dili mawala. Praise the Lord for that. No, but again, ang kaluwasan nga naa nato nga dunay eternal security, this is not also a license to commit sin. Right. Amen. Amen. Mo ay nagpasabot nga luwas na ka, di na okay ra nga magpakasala. Listen to me. Sin is no longer enjoyable for a true child of God. That's right. Kung tinuod yung kang anak sa Ginoo, di na ka ma-enjoy sa sala. Di na kaganahan og sala. Amen. But again, kaning lesson karong hapon
I hope that this will serve us as a reminder, as a warning for all of us, because we are not exempted of backsliding. You might backslide maybe tomorrow. I might backslide maybe next month. Amen? Are you with me? Amen. And in fact, the Bible says, kapag kaning backsliding, actually, dili kinahanglan nga mubiya kag simba, mo palayo ka simbahan, mubiya ka sa pastor. Because the Bible says, ang kaning backsliding, it will start when you are filled with your own ways. Amen? Kanang napuno na ka sa imong kaugalingon nga mga pamaagi. In other words, you do not want the ways of God. You do not want to obey the word of God. You do not care the will of God for your life. What you care is your own will. Amen? Own ways. Yung mga kabalo that you are backsliding. So pwede kang naasulod sa simbahan karong hapon, but your heart is backsliding. And that's very sad. But okay na lang. Kay matabangan man. Kaysa di backslide ka, o niya ninigugaman isip ko matabangan. Yes, amen. Amen? That's right. Oh, had 2 sons. And the younger of them, we'll go to the points. Ito maglangan na wala na outline. Pero salamat tayo Bible. Amen. We'll go to point number 1, the reasons. Kabaw ka, wala'y usangan ni backslide, wala'y hinungdan. Nagyod na hinungdan. And sometimes, mag-exonan, kanin mo backslide ta, sometimes mga lahig ta mo, blame ta mga tao. Sometimes, blame ito pastor, i-blame na to si Brad, i-blame na to si sis, i-blame na to ang church, i-blame na to ang kalibutan. But sometimes, mga kaigsunan, there are many times nga ang hinungdan, nga ang Kristohanon ni backslide, dili imong tapat, dili si pastor, dili ang church, dili ang kalibutan, ikaw ang hinungdan. Amen. Now, look at your Bible in verse 12. The younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. You know what? Look at that word. Give me. Amen? Give me. That falleth to me. One of the reasons of the backsliding of Christians, of every believer, is self. It is ourself. Yes. Ang pagpangalagad sa Ginoo, choice ni. Right. Amen. Amen. Kung di ko ka gusto mo backslide, di ko ka kabackslide. Yes. Amen. Pero kung imog yung gustuhan, wag kayo makapugong nimo. Amen. Amen. Muna kung atong paundayunan ning atong kaugalingon, mga kaigsunan, this me, this self that we have, this will never bring us closer to God. Yes. Right. Amen. Datun tani palayo sa Ginoo. In fact, kung imong tanaw, dili ni angayan mangayo pa sa bahin kaning mao nga batanon. Tungod kay una, dili sa eldest. Ikaduha, buhi pa ilang papa. That's true. Anong mangayo naman kag bahin nga buhi pa man imong ginikanan? Amen? But gusto na siya, and he divided unto them his living. You know what? Salamat kaning kung imong tanawon mga kaigsunan, makita nimo nga doon na sila maayo nga amahan. Amen. Yes. Yung maayo nga amahan. And not many days, verse 13, after the younger son gathered all together. You know what? Ang tanan nga iyang bahin, iyan into a money ba? Gibaligya. No, pananglitan kung naagi nakadawat tig bahin nga baka or yuta or unsa nga mga kabtangan nila. Ang pwede mo adto ka sa lugar nga maggulgoy or kag baka o mga hayop. So maybe turn into cash. Into something mga kaigsunan nga madala na niya, kwarta. And then, look at that. Not many days. In other words, you know, this younger son, this young man, mga kaigsunan, did not think, did not ask for advice. Amen? Did not ask for counsel. Wala yung nahuna, mga kaigsunan, ang iyang desisyon. Yes. Listen, you know what?
in our decision making, we need to ask God for wisdom. Yes. Amen. We need to ask for counsel. Yes. Hello, amen. Are you with me? Especially when you are not sure what you do. Yes. Kung di ka sigurado sa imong gihimo, mga kaigsunan, you ask counsel. Ngayon, kagtambag. Kung ato po ka mangayo pambag sa mga Diyos nun. Amen. Kung ang Bible, sa Psalm chapter 1, susugdanan na. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Amin na, kung nakay-desisyonan sa imong kinabuhi, kag-atos DJ sa radio. Right. Are you with me? Amen. Ay kag-ato group chat das Facebook, mga kaigsunan ng mga di-Kristohano. That's right. They will never relate you. Yes. They will never give you a sound advice. They will never give you an advice, mga kaigsunan, that is in favor of God. Yes. Amen. Amen? Amen. Are you with me? In favor of your spiritual life and in your Christian life. That's why, mga kaigsunan, kung imong tanawon, this young man, not just he was selfish. Give me. Amen? Listen. Kapalo ka kani pag-alagad sa Ginoo, kung musita guna-una sa itong kaugalingon, we'll backslide. No, true. We cannot serve the Lord if we keep on thinking of what we could have. Amen. Are you with me? Amen. If we keep on thinking, mga kaigsunan, unsay maato? Kung sa buluhaton sa Ginoo, why maato? Eh, hello, amen? Amen. Salamat, mga kaigsunan, nga gipialan tas Ginoo. Yes. Amen. Amen. Hey, amen. Oh. What? Na ako'y duha ka buok nga. Sana? Bank? Sana? Kanang card ba? ATM card? Wa, isulod. Amot, basig. Di ba na madaot kung why di no isulod-sulod? Dapat na yung maintaining balance. Wa, mag-maintaining kay Gapi mag-maintaining. Oh. Igsunan, pero salamat ng Ginoo may kayo. Yes. Amen. Amen? Yes. No? Last week, tagahanan sa itong bayron doon ay. Aning tubig, si kukak pungot, aning tubig kay 2,000 kape na itong bill. Kami ipaghagis sa dalan ba, pero ano tayo, pwede ba? Di man na masulbat kung mahagis sa dalan. Bayaran na lang. Dalan. Oh? Kung ang atong bill dito pag yun sa property, magsige na yung nagbayad doon sa guwagi kami. Alkansita, kung kamu buwa mo yung tubig, at mo dito pagbuha. Alkansi, sige tagbayad, 700 atong nabayaran ko. Ang 700 na nung bill, reklamo ko to, huwag ka ginagamit. Anong 700? This is unfair. Sabi mo man na, gipirmahan man na nimo. Tayo basa-basa ko, pirmahan naman ta. So, gibayaran na to. No, yung atong kurinti is 2,000 plus. Sa una, mag-kurinti tag 500, kita na, nakuha, oy, karoon 2,000. Oh, 2,000 kapin. Amen? And looking at our offerings, ko, wala, langanin yun. Kawa ka, nanikamo ta nga, every service, at least na tayo 2,700. Times 8, that is around 22,000. Gingon anak na to. Piece by piece ba? How to eat an elephant, di ba? Sinundong ba ka to? O, nagpapit na katunan ka. Pero mga kaigsunan, nagwali ko revival appeal ay. O, amen ko. Kung paang ko. Ako na niluhan ni Kadomingo. Okay, nag-ampo ta nga, di ta mabangag o sa ka bulan. Kaya ka ng 22,000, kung mabangag na gusto ka bulan, ang ikaduha nga bulan, 44 na. Basig makakita o niya mo sa kadlaw na doon ay nagbitay dito sa mangga sa property. Ang pastor na naghikog. Kaya wa kabayat. Pero salamatan kabayat ha? Oh, amen. Amen? Oo. Kaya na ay naghatag ganina o karon o Jasmine. Di ba naman mo, amen? Mura ba? Tagaan na pasurod. Sa apil ka rin. Huwag na ba, amen? Oo. Salamat karon nga na ay mga
ang blessing eh. Hatag rin sa Ginoo eh. Amen? Yeah. Oh, tanawa lagi Ginoo. Yes. Amen. Una-una pa ko nga, missionary pa gumawa niya. Pero tanawa na yung naghatag. Kung may naring missionary, di tatagagis niya. Amen. Hello? Oh, kung ito kabayan ang mas papunta. Amen. Amen. No, sinil na lang ko lang. Ngayon mahatag pa ni Arusin Gumi. Ngayon lang. Amen? Oh, di pwede nga self. Paminaw, ang panalangin sa Ginoo mga kaigsunan, wa ta giluwas sa Ginoo para sa itong kaugalingon. That's right. Giluwas sa Ginoo para niya, para sa ubang mga kalat. Amen. Amen? Amen. Oh, ninataan give me, give me! Yes. O, tanawa niyo sa kadlaw, ako ning, sa kadlaw. Susunod nga mga verses, ato ning i-compare. Human nga naghinulsol siya. Ka-realize sa ba? Tanawa, verse 19. And I'm no more worthy to be called thy son. Look sa record. Words. Ang susunod. Make. Make me. Kanino inindot nga atensyon? Amen. Dili nang give me. But Lord, make me. Amen. Nindot ang message o? Kanang ka-title, make me. Amen. Sa gusto nyo, sa punto sa number 1. Make me. Pwede na yung pinsay. Right. Lord, make me. Pwede kay Lord, give me, but make me. Wow. Kapila naman tagitagaan sa Ginoo. Right. Yes. Amen? Amen. Aminaw, tanawa. And not many days after the younger son gathered all together and took his journey into a far country. Aminaw, far country. Walay ngalan sa nasod nga far. So kaning tawhana, wa ko'y klarong direksyon. Oh. Yes. Amen? Kabalo ka kung wa kay klarong desisyon, ayaw kang expect na klaro imong direksyon. Right. Because your direction will determine your direction in life. That's right. If you will decide to obey God, you will decide to obey the Word of God, then you will have right direction. Amen. Amen. Far country. Wa na gani siguro ni nananghid, nilakaw ra. Hoy kamo kung mo abroad bitaw mo mulakaw pananghid mo. Amen. Pananghid kay pastor. Adto ko Manila. Sa may katambak. Wa brad. Kunya. Hindi na ko ticket pastor. Hoy laga. Amen. Hindi na ko'y pananghid na naman kay ticket. Musugat ka pastor dili. Na naman kay ticket. Amen. Saan pa ko ang nagmaripo ka? Pananghid po. Amen. Amen. Nagtanong ko sa live ni Aljo atong unang simana lagi ana siya. Isa pa'y mananghid. Wala ka mo, pananghid po mo. Para kita ma-surprise. Napa'y mananghid ha, naging nananghid. Ako po siya. Kaya nananghid na nga ka, di na mayo. Paminaw, this is a good manners. Kung wala ka, bitaw ka, pananghid. Ngayon people, pananghid. Kung sila amen. Pananghid. Amen. Pananghid o tarong. Amen? Amen. Ma, pa, mo adto kog simbahan. Sigurado ang na adto kog simbahan. Basig tuwa kas pidyukihan. Yes. Amen. Amen. Oh, mga kaigsuunan, tanawa, kani di lang selfish but self-will. Ano nga batan mo? Self-will. Kung saan ang self-will? Kanawang matinumanos gusto. Are you with me? Kung sa'y paminaw ninyo, ani, do you think ang papa wa ka ni advice? Wa ka ni sulting? Doon, asam ka doon. Namutos naman ka. Matingala, guro ka, oy. Napa? Adto na ko. Bye-bye. Di mo sigurong istorya ko. Ba't ka rin anak ka kahit nakadawat, nagugkag bahin. Minaw, makadawat mo panalangin, ay mo glayas. Yes. Right. Hello, amen? Amen. Amen. Dapat, adto kag simbahan, kaya na kay panalangin na dapat. Amen. Kabaligyan
kang kabaw, siguro na imo lang kabaw gibaligya. Amen? Nakadawat kang bahin. Subo kayo palandong kababa. Dunay, remember, this is true. Mo retire siya. Kabaw ka ang iyang retirement is around 2 million. 2 million. Amen? Kabalawan siya na po. Pagdawat niya retirement, di ba slide? Ni-retire po. Ni-retire po simbahan. Wala nang pakita. Amen? Pila may touch itong 2 million. Ang pastor taon po, calculator taon. 2 million. Pila 10%. Pila 10% sa 2 million. Pila? 200,000. So ang pastor taon, hulat kay Friday nakadawat, hulat pagka-Domingo. Madhanga ng pastor, humanggunin. Humanggunin ka ng mga kinanglan trabaho. 200,000 yung kulit. Huwag sa ganino. I-backslide. Ayaw! Yes. Amen? Amen. Dawat kag panalangin daw, nakadawat og panalangin. Nilayas! Amen? Isibat! Ayaw! Amen? Tanawa ko sa gihimo niya sa panalangin. He went to a far country and there wasted his substance. Isayangan ra. Paminaw, kung mo-backslide ka, mubalik ka sa kalibutan, maybe this far country is a picture of the world. Amen? Amen. Mo-backslide ka, kabaw ka, di ka maduol sa Ginoo. Why nag-backslide na nas doon? Palayo, yun na ang resulta. And what will happen? You will waste your life. You will waste your money. You will waste your time. You will waste your talents. You will waste your energy. You will waste everything. All his substance with what? Riotous living. The word riotous there is wasteful. Usik-usikan. Paminaw. Paminaw ka. Kinahanglan makakatong ka nga di mag-usik-usik. Amen. Sa panalangin bitaw nga atong madawatan, di na to usik-usikan. Karon bara atong mga anak, usik-usikan kayo. Di ba? Are you with me? Oh. Mukhaon, di good tiwason. Social, di na social. Yes, right. That's right. Di na social nga. Di na motivasyon. Right. Amen. Daghang mga tao ay gikaon. Yes, right. Daghang mga bata ay gikaon. Especially if you're going to research Africa. Lukoy yung mga tao dito. Mulahan kay kadiri. Kay unlimited atong rice. Tanawa ning atong mga tijan. Atong basta gabuzol. Are we big? Abundan sa di na usik-usik. Amen? Amen. Oh, luan na to mga igsunan di mag-usik-usik. Yes. Kay panalangin sa Ginoo dili pwede nga atong usikan. Unya atong usikan sa mga wa pagoy hinungdan. Riotous living. Tanawa, paminaw verse 14, and when he had spent all. Tuo kag di mahurot. Hurot oy. Bisan pag unsa kadaghan ang milyones, bisan pag millions, trillion, billions na imuhang kwarta paminaw. Kung wa kay Ginoo, kulang mo na. Yes. Amen. Kulang na. Ah. Kung karon natay Ginoo, di ba makaigura? Amen. Nga naman, naman tay contentment. Oh, amen. Wa kay Ginoo man kay contentment. Yes. So, change power. You spent all. Paminaw, ayaw kag salig nga naa ka kanunay. Right. Yes. Ayaw, kabalo ka, kaning panalangin nga gipiyal sa Ginoo nato kung di ta kasaligan, pwede na kuhaon sa Ginoo nga way ibilin. Amen. Yes, right. Amen? Kung di na mo'y kabubuton sa Ginoo nga anak kaniya, maghamoy ka sa tudlo. Yes. Kunya mukaon ka kuyog sa mga baboy. Di na mo'y plano sa Ginoo. Pero kung mo backslide ka mo na mahitabo ni mo, miserable imong kinabuhi. Right. Amen? Huwag ni palayo sa Ginoo nga na'y panalangin.
Amen? Pato itong mensahe ganina ni missionary. Siguro material eh. Naa ka, pero di man na mo'y pinakapanalangin. Di man na mo'y basihanan sa success. Amen? You spend all. Kung sa'yo sunod, there arose a mighty famine. Not just a famine. Ngayon na, kabaw ka nga nung daghan doon ay mga anak sa Ginoo nga lisod o kaon, kay di kapiyalan sa panalangin. Right. Are you with me? Amen. Di kapiyalan. Pagkadawat o panalangin, di mo tais. Oh, tais lagi gusto. Kung saan man eh? Pabaylain. Di mo hatag mission. Ipamuampo, ipamuhatag. Double jupar di. Hello, amen? Kapiyalan. Kaya ini kadawat panalangin, ang muna-muna, cellphone. Malungag ba ng cellphone? Do not get me wrong. Yes. Amen. Amen? Doon ay nangutanan ako kung di ba daw kumukuha o bagong cellphone. Kay pangayuon niya. Nauna ganay ko nga, kung maguba niya, mag-ilis ko atong kipad. Kipad ba? Amen? Iyan-aan ito din. Kinahanglan na to i-check. Are you with me? Paminaw, bisag unsa pa kadaghan mo kwarta kung di ka kabalo mo budget, kulang. Di pa kakahatag og tithes. Yes. Di pa kaka-offering sa Ginoo. Oh, inig-adto pa lang nimong tiyanggi, basta daghanan nimong makita. Yes. Kung wa kay disiplina, kalimot ka. Amen? Oh, amen? Indot ka, enjoy ka. Iblutos ako sapatos, ingon ang Ginoo, kuy tithes na. Amen? Kadaan ni mo sapatos, ingon ang Ginoo, tithes na. Ano na kuy sapatos? Tithes na. Oh. Ano naghatag? Salamat mga hatag eh. Kaming mga pastor na buhi rin sa hatag. Amen. Ministry, wa may dahang kwarta. Di ko may mga kwarta na, ay kwarta. Saan na nang offering na ba to? But we're not in the ministry for money. That's right. Kung Amen. mag-isgot mi dire o giving kwarta, ayaw ninyo sayo pagsabot. That's right. We are not raising funds, but we are raising our faith. Amen. Amen? Are you with me? Amen. Oh. Hawa, natay makuha di, kaning awali, wa ni outline na. At natay mga makuha nga mga pagtulunan ani, daghan ng kadungog ani. Amen. Dugay naman kung kawali ani, but I have already read this passage and maybe karon sa the afternoon ako ning iwali. You went and spent all. Magbilin po ka, oy. Ay pubusda. Doon na uban nga one day millionaire, inikadawat sa sweldo. Dili sa tuwa, tempting kayo, kay natasudad. Di ba? Daghan kayong mall. Karon nadugangan na po. Nadugangan na po ang mall. Nakaadto mo? Oh, kaadto dito sa bagong mall na ko. Sa na diha? Colon Street? Kabalong na naon dito mo eh. Pag opening dito gani guro mo kita ko. Oh, duhangag yun ito. Nakaadto ko kay nagpalit ko gripo, nagguba na diha atong gripo kaning sa mga lalaki. Kabo ka si kaguba nga siya kaning mga lalaki. So unsa man gyud birtud ninyo mga lalaki? Ligo ka mo ayo. Dahagan mo ko dito. Muna ako ng tauran na get bulb na nagpalit. Di na tamudagan dito eh. Like, so naayo na. Gubaan na po na ninyo. But okay na. Naayo dito. Okay. Sumod gurus ka dugay. Mura siya pundido. Nabuslot. Hindi isa sa trend. Nabuslot ba? So gasigig aga. So sayang kayo tubig. Kasi gusto na nakadako sa tubig. Nindot kayo nitap. Kaya na ay hardware. Grocery man dahil po.
Kaya na po ikananan. Ano nindutang nitap? Wa man gyud ko ni sulod kay nitap man na. Oh. Suloy-suloy ko dito, kita ko dito Kristiyano. At dili ako'y nagakita, siya unang nagakita. Yung brother sa una, may doon. May kini doon? O, kanang bitang dugay na ngayon, pero di ka nang doon. Ay, wala hindi mo simba ba? Pero doon, naman, pastor! Oh, ganaan daw siya musimba. Ikaw niya, balik ka ni simba. Maulaw ang pastor. Kabaw ba ka ng kaulaw? Garbo na. Garbo. Oh. Oh, ato nang hisgutan karon. Balik, isa yung mong ikaulawan ditong limbro. Kaya atong papahawaon para pulis at magsimba. Mao na ibutang siyawa. Katong giingon ba nga, tangan kag kaulaw. Yes. Oh. Okay ra na. Normal man na. Kung larago na yung kaulaw. No, but I understand sa iyang sitwasyon. No, so, litay isa magkita na ko. Huwag man yung simba. Bilang. At least na one time doon na tayo part silang kinabuhi. Spend all. I hope that natay principle makuha ani. Amen? Pagbilin-bilin po. Kay muabot unyang gutom. Amen? Ano na may DSWD? Amen? I hope that mo panalangin sa wahinungdan. Are you with me? And he began to be in one. Naanatas point number 2, wala na ko kabantay. Makita na to, the reasons, ganina, isgutan na to. Number 2, the results of backsliding. The results. Dili gyud maayo og resulta kung mo backslide ta. Amen. Amen? Paminaw. Mga ulawan ang ngalan sa Ginoo, maulawan ang simbahan, maulawan kagapil. Amen. Yes. It is not actually for the bad of the church, but it is for your own bad. Amen? Kung mabaslide ka, may line affected, but ikaw na. Right. Amen. Hello? Amen? Oh, you live a miserable life? Oh, sayang! Sayang! Nagsayangi mong kinabuhi. Naminaw ba mo? Amen. Nagsayangi. Gamay nag-hapit na tagpilaw ng takatuig, mamatay na ta. Yes. Amen. Amen. Oh, kamang mga edad-edara na, tuto na lang na inyong pangalagan. Amen. Tigulang na mulikoy pa. Gamay na lang kulang. Mintiryo na. Amen. That's right. Himusli na lang ang nahabilin nga oras sa pag-alagad sa Diyos. Amen. Amen? Do not backslide. Stay in the home. Yes. Stay in your house. Amen. Amen? This could be a picture of a church. Right. Amen. Amen? Yeah. Oh, abilin ka das balay. Kay ang panalangin sa Ginoo naas balay. Amen. Amen. Amen? Naniingonin maong tao ba yabatan-on sa dihang nakarealize na kahinuklog sa nagito sa among balay ang daghanang pagkaon, ang mga sulugoon dito sa among balay pusog kayo. That's right. Kuya ni ako karon nagkaon ko kuyog aning digdig. Hello. Isang gani ang sulugoon gipakaon ikaw pang anak. Oh, amen. Amen? Mao. Tanawa ko sa iyong gibuhat. He went and joined himself. Look at what backsliding can do. Mupataka na lang kag join. Bisag dili unta ka para dinha.
Wa kay labot unta diha. Mo join na lang ka to a citizen of that country. Mamahala na lang sa mga kaigsunan. Hello, amen? This is one of the result when you backslide, paminaw, you will never have a right fellowship Right. No. with right people. Lahi na imong ika-fellowship. Di na ka mo join. Mo join pa ba dae ka? Mo join pa kag prayer meeting? Di na, oy. Di na ka mo join og simba. Lahi na imong joinan. Amen? Adto na ka dito sa tagay-tagay. Kiay-kiay. Amen? Oh. Tanaw na, he joined himself to a citizen of that country. Una magbantay ta. Pero naluwas ta anak tas Ginoo, mga kaigsunan ng Bible, be not unequal you together with unbelievers. For what fellowship hath light with darkness and light? Wa again, di ko magka-fellowship ta. Pagka nang kung Kristohanon ka paminaw, ayaw pangitag unbeliever. Yes. Amen. So, nangita ko, nganong ba pagbaba makahula? Amen? Amen. O, kay na ay panalangin lagi mo. Yes. Ayaw dito sa unbeliever. Amen? So, ang mga gwapa, bukha imong mata. Yes. Amen. Pasig tapos lain, di ba? Laing simbahan. Pasa pa rin hara. Amen? Kanya, kung makauyab niya tumayong pipong babae sa laing simbahan, dadon with the very membership. Kaya ito ang babae, di ba? Oh. Abal yun. Asa may dadon? Babae mo dahil. Pero kung pastor. Ha? Kung pastor ang lalaki, dadon ang babae, okay ra. Okay ra. Oh, pero demonyo may mudala ninyo. Balik di maayo, magsistorya sa tanang demonyo. Amen? Oh. Believer, good. Amen. Di man ta magkasinabot. Yes. Amen. Kabaw ka, magisdot na Ginoo niya, kuyog sa mga believer, katawan ka. Yes. Right. Katawan ka, bugal-bugalan ka. Yes. Katawan bugal. Sigurado na, kasulay mo? Amen. Yamiran ka. Yes. Kanya imong paminaw, kay ikaw ramang usap, mura taon ka, gibugbuan o ng tubig. Are you ready? Maglisod kag barog. Kanya usay, kung di ka magbantay, mapikon ka, kay kanunay kang pasingitan sa trabaho. That is a persecution. Kung ikaw rang usa. Pero kung mubarog ka, ang Ginoo kuyog nimo. Right. Amen. Ayaw join. Amen? Di pwede pataka at tag-join. Oh. He sent him, tanawa, nanarbaho, nang-apply. Asa man gipadala? Into his fields of swine. Negosyante ni iyang nato, ano? Negosyante, nang-apply. Unsay trabaho? Pigirin boy. Dili sayon magbantay. Swine is baboy. Dili lali magpigiri boy. Kasi sula din nakapigiri. Trabaho pigiri. Bawa sula to. Ako, sulay kong pigiri sa konsolasyon. Dili sayon. Ako pag yung usa. Ako rang usa. Kunya ang pigiri pag yun, dako kayo. Kani siguro, dugangan pa ni umingunani ka dako. Daghan kayong anay. Ug butakal. Daghan kayo. Kanang manganak ng anay, usay magsunod, tagapuya. Kay imong atngan, putla ni mong ikog, hiwaan ni mong dunggan, putla ni mong ngipon, kahasol ba ni mga babuyan? Kung sa'yo, nigkahuman ni mong putol niya, huwag kita imong amoy. Sa mukha niyo. Di lalim, baho. Usa nga, kuan sa pigiri, baho. Kabalo ka, maybe kani is Hudiyo ni. Ang setting nga ni Hudiyo man. Kabalo ka ang baboy. Abomination. Hugaw na sa mga Hudiyo. Are you ready? Amen.
Pero tanawa ni backslide sa ang iyang gidilian sa una, mauna iyang gisigig kupay-kupay. Be careful. Be careful of the results of backsliding. Amen. Sa una, karon mga lagad kas Ginoo, magdiri-diri pa ka, di ka anang tanduay, di ka anang ilimnon. Oh. Pero kung backslide ka, pagbantay. Yes. Amen. Are you with me? Ang sugal na ikadina ko anang sugal. Pag backslide ka, pagbantay. Amen? Ang disco nga imo nang gibiyaan, pagbantay kay basig mo balik ka rito. Amen. Amen. Careful. Reminder ni nato. Amen. Di lang kamo, ako po. Ah. Oo mo, di mi mo backslide. Backslide po mi. Pero magbantay ta. Amen. Kay kita na may maunay o kabiktima. Yes. Oh, tanaw, tig pagkaog baboy. Og tanawa samtang nagpakaon sa baboy, kaning tawhana, dato, pero inot. Kabot mong inot. Tehik! Ngayon, he would fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man. Look at that word, paminaw. Kung mo backslide, bitaw ka, unya, walang-wala na ka, walay mo unong nimo! That's right. Amen. Amen. Tanan nga imuhang higala nga imong hugoy-hugoy sa una, di na mo unong. Yes. Amen. Mao. Tinuod na. Sakto lang giingos Bible nga kung daghan ka kwarta, daghan ka higala. Mao. Pero buha na ka, wa agoy matagad nimo. That's true. No. Duda ko ani kayo tanawan ni nga amo. Kipatrabaho niya, wa gyud kahatag og pagkaon. Ang budget nga gihatag para ras tako, para dili man ni feeds, sa man ni hash. Taho. Taho. Ha? Taho. Ahop din. Mo si Buano? Para ras baboy, unya ang tiga-timang baboy. Wa kiri appeal sa budget. Uy, kamo bitaw kung datuon mo. Oh. Kanang insaktuha ang inyong pagkadato. Santo. Amen. Yes. Di mayo nga nadato na noon. Di na mo pakaon og sinugoon. Mao. Amen. Katuon mga tumbag o karon nga girisko, lagot ko kay Vergara ra ba gyud? Kita mo ato? So LV Vergara, ang bana siguro yung Vergara ato nga nabuta dito siyang amo sa Pangasinan. Luoy kayo. Gibutahan, gimaltrato, gibugbog umayo, gimartilyo pa ang private part. Kapiyaw eh. Naminaw ko, katanaw ko sa amo, balabi ako muton lagi. Yung ko nga, mo na dato. O na mga dato, mamailhan ko mong tinuod nga dato, di lang dato sa kwarta, but dato sa kinaiyan. Ah, amen. Naluba mo ng mga dato na, pakanon ng bulan. Nya kabalo ka na dato na sila, tungod kay na ay mga trabahante. Oh. Na dito'y sa amo nga dato, 24 ka hektarya ang humayan. Magtanom iso na, patanom mo ni. Wala kayo minamalik sunod. Diba, na may tanong, libre. Ah. Sagot anang libre, pakanon ka. Ang pakyaw, way kaon. So libre kay dato ko na. Labutaw, lipay kayo ni. Kay baboy. Baboy ba una? Humok pa kayo ng mga baboy. Isagulag punggos. Kabalo ka pagkahapon, di pangluod ni tanan. Kay ang katong nag-ihaw nga ilahang taw-taw nila, katabang boy ba? Namatay di ito nga mga baktin. Saan naman ang nasulod na stiyan? Higaan mo, wala yung punggos. Are you with me? Kabaw ka ining-ingon lang magpatanong, wag yun mo tanong sa may. Nganuhan, di man kabalo mo tataw. Amen? Magpatanong ang ipakaon, bulag na putpot.
ng tanong. No. May panahon yung pobre kayo maning kamot pag pamitik na manok. Amen? Butangag kapayas. Walang lisod ni maang o kadato, bitaw? Yes. Amen. Kay maway ayong batasan. Amen, naman ka mo, magampo mo, ingnan ginoo, talong nga kong dato. Ayaw kong ang Amen? Amen. Amen. Tiaw na himong pakanoon, magkaigsunan, murag tanaw niya sa kagiya, baboy man eh. Kabalo ka, baniyaw! Kung mabackslide ka, you will lose your respect. Yes. Ay, kag-expect ko nga, respeto ka dito sa kalibutan, kung backslide ka, they will never respect your faith. They will never respect your conviction. They will never respect who you are. If you're a child of God or not, they will never respect you. Amen? Natin nasabtan? Amen. Maayo mag-backslide, hindi. Mag-backslide mo. But, tanaw ang resulta. No man gave unto him. What is sad statement? Are you with me? Sa naa pa sa ilahang balay, mga kisama, unsay ang pangayoon, give me. Hatag dayon. Kani? Isa yung pangayoan, ang baboy. Ang baboy. Bisag makigsalo ka na siyang pasaw, masuko mo ganyan na. Are you with me? Bakit? No man. Anong no man? Kaya mga baboy ang kuyo. Mao. Hindi mo na mo tabang ni mong baboy. Yes. Amen. But here's the last point. The reasons, the results. Let's look at the return. The return. Backslide dito ka. Kanya di ka kabalo mo balik. Ay, backslide na lang. Ano sa asa ni balik? When he came to himself. Paminaw. That statement proves na sa dihang ni decide sa mubiya sa ilang balay, wak sa siyang kaugalingon. Amen? Nagpataka ragyod sa desisyon. When he came to himself, he realized, salamat nga mga kakaigsunan, ang Ginoo, kung mapalayo ta, usay malayo ta, He will always reach out His hands to us Wow. Amen. and embrace us once again. Balik, balik. But listen to me, do not take part. When he came to himself, he realized, and this is what he said, how many hard servants of my fathers have bread enough and to spare. Can you imagine nga statement? Enough niya, naapagay sobra. Na ay panalangin paminaw. Ang panalangin sa Ginoo, naadiri sa iyang balay. Amen. Naadiri ang pagkaon. Naadiri ang panalangin. Mao. Mga Kristohanon, ayaw biya. Yes. Amen? Amen? Although na ay time nga ang balay sa Ginoo hubas. Diba? Doon ay time sa, kinsa man to? Katubang Bethel, house of bread, nga nahutdag tinapay. Nakamang time, di ba? Pero dili permanente. That's right. Amen? Amen. Ka-realize sa mga kaigsuunan nga daghana sulugoon dito sa akong papa, sa akong daddy dito sa among balay nga naay daghang tinapay, unya sobra-sobra nga tinapay, unya ingon sa, and I perish with hunger. What a sad moment of his life. Sa kadaghang pukan, hindi yung taka dapat mo ni may tabo, pero tungod sa sayop na desisyon. Amen? Perish with hunger. Listen. Mga Kristohanon,
The world will never and can never satisfy us. Listen, the bread of the world is not enough. Right. Yes. The bread of the world can offer to you will never give you real satisfaction. Amen. You will always look for more, hunger for more, and thirst for more. That's true. Amen. Diha rakas Ginoo makakitag tinuod ng katanawan. Amen. Amen. Amen? Look at what he said. This is the return. I will arise. Amen now? This is another decision na iyang gihimo. I will arise. The Bible says, a just man falleth 7 times, but riseth up again. I will arise. Tumba ka, tumba ya. Pero bangon. Amen. Normal man ang mapandol ta. Kasulay ba tang natumba? Bisag dagko na ta, kasulay tang natumba. When was that? Tuesday. Thursday. Tuesday. Tuesday ng hunting ni. Natumba ko. Usog kayong ulan. Aday punay daw if you want to eat. Baka mo this one. 15 siguro na kabuk. 20 ang book. Oh. Wa naman ko'y boots kay basa kayo. Ulan ang di kalit ang init, di kalit og kusog kay ulan. Sagol pa ko dagan kay galiti. Iko ako'y gusugo na mo ani. Yung sulwining pa siguro ni. Di ko sugot. Akong giwalihan akong kaugalingon. Wa mo'y labot. Kunya si Wendell ito kasi pusil og pang kapitik-pitik ni punay niya ko. Kapihan ng tawahan ng araw na hindi ako. Tabok sa sapa, di tabok po kong sapa. Dito ni bundak na juga ang kusuga, may siya kay nairin ko. Nagpailalong ko atong lubi. Yan ikanta ko, pasang-basa sa ulan. May lubing masisilungan. May masilungan. Mga kaigsunan, iko. Message na to sa Wendell. It's nga, sir, di na ko musaka. Kay layo man ang sakyanan. Iko, di mo musaka ang tawanan nga alas. Ang paniod to na ho. Pag may dalang paan, para na akong gutoma, alas 10:30. Kanang ulan, makasamot o gutom. Alas 10:30 na. Kududa ko gidala ang balon. Gidala gid ang balon. Maro yung tawanan. Manigurado yun na, sir. Kapila na giguan na niya na ba? Kita na yung life. Dalag balon. Dito mga kaigsunan. Uslan nung nabasa. Uslan. Alam na kung gutom ay ko. Di ko kaabot sa kanan. Okay ra ko di mamahaw, di manihapon. Pero kanang paniud to. Ako yapan ko. Di ko ka paniud to sa gutom. Sinong inom tubig. Kumahutdan ko aning buwa sa akong water bag. Kuyapan ko aning. Nung na may tubig sa pa. Dito ba itong ilaw sa lubi ang tuyo kung ngita kong pulak na lubi. Kita ko usa ka pulak na lubi nga, gamay-gamay. Ako'y damang jungle knife. Buak na ko. Ang ako pag yung napunit nga pulak, wa na'y tubig. Wa na'y tubig. So kung pasabot ana, wa na'y tubig. Lain-lain nagbaho. Paganan ako, lain na nagbaho. Mura ito Kristohan ng ligo. Pero sa imong kagutom, di ka magmahin, gikaon ako balag baho. Pili ka, mukaon ka aning baho-baho, o makuyapan ka din. Wow. Pas-pas ko, kay puso kay liti. Pasti lang maigo ko sa liti. Nagpadaplin ko sa pa, kay kanang liti. Ang design, anasa, kinanglan wa ka sa pinakataas. Kung naabitaw liti, kunya naabitaw ka sa open field, tago. Ayaw pag hiro-hiro. Kaya di na mo ila o baptis. Tinood na. Tawa mo, tinood na. Duha ka married men sa Cordoba, nagdungan o kamatay.
tungod sa litik. Nga naman, gikan silang trabaho, loy kayo, pero mga asawa, mga batanon pa, mga anak, bata pa, nag-bike silang doon, gikan trabaho taon. Hindi kamot ba? Bisag ulan, hala, gabike, na igo sa litik silang doon. Patay. Ang ilang mga asawa, igsuon. Sila, dili sila igsuon, but bayaw. Patay doon. Karon, sabi ka ng ilo ang ka. Muna, kung nailiti, tago na lang kung nakas open field. Amen? O, ano na ilabos with mensahe. Dito ko sa kilid sapa na lagi. Pasok ko sa ilalom kay. Maigo ko sa liti. Patay, gugwani. Kaya kung ginawa ng pataa para sa kasawa. Naagad naman yung maminta na. Na-slide ko mga kaigsonan. Na-slide. Kaya akong gisuka ng sandal ba, kaya wala na nagbutas. Slide. Salamat nga kung ma-slide ka dito, ay makakita. So, bisag dugay ka mo bangon, mag-agulo ka, okay na yun. Kung singgit ka, ay makaduog, mga engkanto ah. Tabang mga engkanto, wag yun, matabang mo. Hindi ko na tinawad na mga engkanto. Kinagos lang sa lasang. Pero, pagkatumba na ko, pila ka minuto, ni bangon ko eh. Di pwede nga natumba ka diha na lang yung kantos-kanto lang. Alright, babe? Amen. Di kakauli. Bangon. Munang, this man, when he realized, mga kaigsunan of what happened, nakita niya yung kaugalingon, iyang na-compare. Amen? Kabalo ka, kinahanglan, kabalutan mo kumpara. So, karon nga luwas ka, ikumpara mo kinabuhi sa una. Asay mas maayo. Usa may nito ba? Usa may kahintan na siya ko naglibog ba mo? Mas maayo ron naluwas ta, oy. Amen. Usa di man ta kabalo mo kumpara. Bali man atong utok na. Pagbuwa ko namin bro, eh. May piwanan ko na baptist. Kailangan ko ani ka tunga. Kisa may nagbuot. Kaya tunga! Tunga, Bran, di ba? Kung man kayo inom, tunga, Bran. Amen? Bangon, I will arise. Stand again. Amen. Mao ni right attitude. Paminaw, kabalo ka when you returning, kung mubalik, di ba ka, importante kaning right attitude. Amen. Right attitude is very important. I will arise and go to my father. This is a good decision. Ang iyang desisyon na sayop sa una, gibiya sa siyang amahan, karon ni decide sa mubalik ako. Kay giningaw kami. Oh. Kabalo ka kung tinuod yung kang luwas, ningawon ba yung nagkasimbahan? Ano ba nagpagagarbo ng mga gunagot? Oh, amen? Amen? Ningawon ka, oy! Amen? Ningawon ka ba? Isang magdituhon imong pastor, ningawon ka sa minalihat imong pastor! Oh. Amen? Siyempre kayo lalaki, maldito. Yun na akong babae, maldita. Are you with me? Amen. Oh! And say to him, yung sa muad ko sa akong amahan, mo rin na kanindo. Balik. Kabalo ka, kung imong tanawon diha, there are two fathers. Are you with me? Amen. Small letter F that represent his earthly father. Tanawa, ni padayon pa yun, and will say unto him, Father, I have sinned against unsa? Heaven. Dili lang siya nakasala sa iyang amahan, but heaven. He sinned against the Father in heaven. And before thee. Mabitaw kaning mobali ka, importante doon ay right attitude. Una, makita, salamat sa paghatag og clue missionary ani. Sa to, kinahanglan doon ay tinuod nga honesty. Yeah. Bali ka ba, ma-honest ka? Are you with me? Nga tinuod yung kang naghinulsod. Tinuod yung kang nakarealize. And then ikaduha, doon ay tinuod nga humility. Oh. Are you with me? Si missionary mo'y gahatag, gatabang na kuha ni gahapon. So akong gilista din. Tinuod nung kitas punto. Honesty, ringon siya, I have seen. Yang giangkol. Amen.
Kung man isolba doon, ang problema kay mubalik kasi interpaludlo. That's true. Amen? Napata? Amen. And then, sige nga, I will arise and go to my father. I have sinned against heaven, and I have and before thee. Tanawa, verse 19. And I'm no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy what? Hired servants. Kamu kung sana, that is humility. Amen. Before, so, give me, give me, give me, give me. But when he realized, he said, make me, make me. Wala ba gimana yung panalitan? Hawa ka sa imong balay, layas ka. Yan, ibalik ka. Pagbalik ni mo kita ka sa imong papag mama, mudisura day ka sa kwarto. Ang sayo na ni mong buhaton. Ha? Mudisura sa kalwido? Dili, oy. Ang insakto ni mong buhaton, duulon ni mo imong papa. Papa, saylo ako. Mabito lang na ubang balik, di good ka pa sa. I'm just observing. Kapag ako kumubalik ka, ang una ni mong duulon, imong pastor. Amen. Are you with me? That's Kaya right. pastor na ni Papa Simbaan. Una ang ginoor mo ko nakasala pa sa pagsur. Amen? Amen. Ato yung tanong. This is an attitude nga kikinahanglan when we return. Humility. Kabalo ka. This is one of the things that I learned aning nga passage. Usa nga di kabalo ning anak ka kaning bata kaning pag-alagad. Di sa ganahan nga mo alagad. And I think this is one of the reason na nihawa siya. Are you with me? Oh, nga naman, because during this time, ni anak naman siya ka, make me as one of thy hired servants. Tanawa, verse 20, and he arose. Kani, istorya pa niya yung giplanuhan ba? Ano nga diba, nilayas ka. May mo nang planuhon, oy. Di ba? Iguli ni mo, maguna-una ka nga, panalita na arus papa dito sa putahan, kung sa kay akong approach, kung saan kayo mo, imo na muna-unaon. Para pagkita ninyo, kabalo ka kung sa iyong insulti. Amen? Di pwede nga pagbalik ni mo dito, aming awis pa to. Ikaw gumamahana ka. Lais mo din. Di mo mahuwi. Are you with me? Amen. Verse 20, and he arose and came to his father. Kinsay ni doon? Not the father, but the son. Di ka kitaan nga passage nga gipa public service sa amahan niyang anak na wala. Elias. Actually, kani nga anak, huwag mo yun nawala. Kapalo man siyang nilakaw. Are you with me? Wa mga kaigsunan gipapangita. Iyang gipasagdan nga makaamgo. Makaamgo ramang ginaway. Yes, amen. Kayo sa'y ka na bitaw atong spoil. Mugara. Yes, right. Amen? Yes. Kanang maglayas-layas, mulayas ko. Tagay plite. Amen. Amen? Di ba na mo dayon? Ano sa? Pamina bitaw. Pamina mong mga anak. Ay, layas-layas. That is a bad attitude. Are you with me? Pasalamat mo nga naay sugo. Kanang suguon mo sa balay ba? Pasalamat mo na amoy buhaton. Ang unsa ram day mo mukaon na. Kaang wa ra bay trabaho ingon ang Biblia. Di pa kanon. Mao ni prinsipyos Bible ang tapulan, di pa kanon. That's true. Amen. Amen. Kaning tapulan ba mao ra ba nay mo unang tak-ang sa lamisa? No. Nga dugay mo na. Oh. Di bagyod manghugas. Oh.
tudluan na to, paminaw mga ginikanan, minaw mong mayan people, mga bata nga nakaroon. Dili na torture kung ang atong anak gitudluan na to trabaho. Amen. Yes. Amen. Mag-unsa man ni kung di na to ni tudluan o trabaho, managko ni mga kaigsonan, managko ni ilang mga braso nga mga way buot o way gamit. Yes. Are you with me? Amen. Oh! Kuya, mag-unsa man ni sila mga minyo ni. Nga di man gani kabalo mula mag-break. Kamong mga ginikanan, kung dagko na inyong anak, ay maglabag break po. Yes. Amen? Amen. Sila ay palabhag. Yes. Amen. Dili na, kabaw ka ang atong nasod ka ng child labor. Dili na child labor! That's right. Luoy ning atong mga anak kung di na to ni tudlo ang trabaho. Agad. Amen. Ikumpara rong generation sa ato ay ka nga pastor sa una atong generation pero sa karon lahi may tinuod na ako nang angkonon lahi gyud ang generation karon. It's true. Pero doon na tayo mga nindot nga makuha sa generation sa una. Dito ang mga generation sa una kamong mga idara karon. Kani pila edad ninyo 80 90? Mga responsible. Amen. Hello, amen. I can remember buhi ko na akong mama. Kinder ko. Mga 4 ka kilometro. Kinder ha. Di ko ihatod. Karon, pasang indota. Kinuha, hinatod. Dako pa kay balong. Ang grado anak. Amen. Tudluan na to, oy. Yes. Dito tuo anang mga balaod sa Congress nga child labor. Right. Ang nangas Bible tudluan og work. Yes. Amen. Amen. Dili mo na child labor nang imong pagasong plato. Agad. Yes. Ang unang itudlo sa itong mga anak, kabalo ka gusa? Kabalo mo gusa? Huwag mo kabalo na. Kabalo, tudloan mo na ako. Libre. Gabi ng mga dagko-dagko na, ang una nilang kinalan makatunan, kanang pagpilo sa higdaanan. Amen. Pakit kayo, mga kaigsunan. High school na ang tigpili umamag ako. Amen? Managko na, magsiga ng mata. Yes. Kaya kung makaminyo po nagtapulan, nabito ka mong mga babae, pagita mo ka ng di na ng gwapo. Kanang gwapo, bonus na lang na. Amen. Yes. Pag di lang, kanang Kristohanon dapat, faithful, dili faithful nga Kristohanon. Kuya, pugihan. Hoy, pugihan. Pait kayo makabana kag tapulan. Yes. Amen. Amen. Una mag-atubang mo. Pastor, okay na. Bahalag saging, basta lapin. Sulaye. Sulaye, usa ka simana, puro saging inyong kaon. Talawag na ba'y gugma? Alam niyo, baby? Di ba inyong na, mura nagnilusak? Tinood, di na tinood. Oy. Bahalag kamunggay, basta way away. Bahalag kamuti, basta di magkarati. Mag-unsa man ang adubo, o sigla gubo. Amen? Ang mutuo, pas mo. Wag ayo, makasawa kag tapulan. Sige rag panguhag lusa. Are you with me? Sige rag atubag sa amin. Yes. Hoy, kamo mga babae, pagpagwapa, oh. Amen? Eh, di maayo manimba mo nga, di mo gwapa. Dapat manimba, gwapa. Oh, amen? Kamo kumadto bitaw mo mga government offices, pagwapa mo. Pang lipstick. Pang make-up, para di mo daog-daogon. Hello? Usay, abot ito sa government offices, daog-daogon, taka itong naon. Daog-daog naman. Pagkarumpon. Amen? Abot naman tayo. May huglimas, walay klarong ba na? Outline. Humility is important.
Unang sa pag-alagad sa Ginoo, paminaw sa akong gikaingon, it is not about actually salamat sa ability, but attitude is more important than abilities. It is not about your work for God, but your walk with God Amen. is important. Ngayon sa no more worthy. Dapat makita na ito. Ano kayo angay ito? Yes. Amen. Kasi may angayan na ito. Right. Ha? Kinsa? Tindog. Bakit angay eh? Bakit angay? Ginuore ang yan. Amen. Hello, amen? Usa, maguna-una ata, mag-daydreaming ta nga. Ngayaan na ako. Wag ka angay. Yes. Amen. Bakit angay? Ginuore lagi. Amen. O di ni nato ma-realize, kita katarog alagad. Yes. Hello, amen? Kanus amang ka makakat-on og humility. Kanang ang imong tanos, imong kaugalingon, wa kay pulos. Right. Amen. Yes. I am not worthy. Kanang tanaw niyo sa imong kaugalingon, you are nobody. Yes. Amen. Kung kakatun ang humility, kung tanaw nimo, you are somebody. All good. Amen? Amen. 20. Mantay. And he arose, wala akong katulugon, and came to his father. But when he was yet, tanawa ni, a great way off, layo pa siya, his father saw him. Wow. Amen? Layo pa, nakita na. Siguro ang ilang balay ani elevated. Tanawa, pagkakita samahan, siya yung nabati. Had compassion. Amen? O ang amahan, mga kaiso ng kami na wa kahulat na moabot silang balay. He ran and fell on his neck. Higakos and kiss him. Kiss mo, di ba? Really? Tanawa ang gugma sa Ginoo. Amen. Kasi nakasulat di Layas. Layas talaga. Mga daghan ka. Gipalayas. Ako bang gipalayas? Ako gipalayas. Nilayas ko. 1 month. Tapos balay sa akong lula. Muna akong balay. Ang balay sa akong lula, mga diyan silang mangina. So akong papa maglagot yun kay Dol. Dito ko, nagpakita ko, mabuutan ko dito. Ugihan ko dito sa akong lula. Dispoil po ko sa akong lula. Kontra lang sa papag si lula. Ano yung manang ipagpulo? Pauli, ano? Tingnan ko muli. Anong masigar mo? Hello? Magsugat king papa. Ang dalan, usara ka po, mahimong duha. Usa to kabulan. Kami na, kung nabitaw naglayas-layas, ayaw kukupa. Pauli ah. Yes. Amen. Amen. Hindi maguro kita. One time na asawa sa pastor ni Layas. Hindi ako mabutang pangalan. Ni Layas ni uli sa ilang balay. Pagabot dito sa ilang balay. Gahilak, gabit-bit sa bata. Kaya nagpalaban ba? Kung siya magkaday. Daging. Ay, bago mawagin nyo. Bago pang mayala. Yan ang, dahil, ang nakliti. May mga gidang taksi para pauli dito. Mo inipot na amahan. Di kayo maglaban-laban. Kamu bitaw maugangan na mo ay good mo apil-apil kung na umilabot. Kaya makakos na mo mga kaigsunag bulag. Daghang mga magtiayo nagbulag kay di ay mga ugangan, mga hilabtanon. Amen. Are you with me? Oh, hinumduman nga sa dihang na naminyo na ang iyong anak. Unsa gani mo?
Coach. Are you with me? Coach. Di naka-playing coach. You are a coach. Huwag kaya pisdula. Amen? Kung nara kay kinahanglan, kinahanglan ka. That's wisdom. Amen. Amen? Oh, nyawa po na nagpasabot nga, di talaminaw o advice. Amen. Ato ning balansiho na. Amen. O kaya atong mga ginikanan o mga ugangan na na advice. Hindi na mo advice para nato. O kadautan nato. Compassion kiss magkaigsoon gabi ha eh. Ano ba? 21. Nagkita na sila balik. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven. And in thy sight, gihimo, gina katong iyang giplano, katubitang iyang giistorya, gimemorize to niya. Nga pag-abot yun, mo gawin isulti, kung ito ng pag-abot, ayaw nang dagang pasikot-sikot. Pasahilo ako. Amen. Amen. Are you with me? Amen. Nag-away ang bana nag-asawa, nilayas, ipalayas ang bana, uli. Kuya, pag-abot mo dito, ang imong asawa ka anak, ay, wala. Pasahilo ako, may love. Laputa, pasiluon ka, ay! Amen. Akong papaluwi kayo kung mag-away. Kita mo mag-away ng papa? Mama? Kita mo sa akin. Kagsarang sila, pero luwi kayo kung papa mag-away. Dako ito siya glawas, pero di ito mag-uhugit ang manguan to siya. Pero kita ako ito mga gisik yun na yan sa nila. Nga magpunos kamras. Unang ka mo mag-ampo mo, karuhon yun na yun, basig nanay, kaliwat, ungo na yung masaw. Sumun ngamras. Mga kaigsoon, ipalayas. Palayas. May dato'y ipalayas ng alas 12 gabi eh. Ngayon sa papa, kanang tersi man ang mga pwede na mga ko. Musang hangyo! Kanang ugma na lang kumulayas sa gabi eh. Di man katahas talawang ito ang papamit niya. Imbis alam ng sukua, nangatawa may kumang gabi eh. Na ay nagpalayasa kay basig kung siya may tabo alas dalang. Oh. Pero sila may nanipalayas, gadag sako. Kaya mulayas ka, mga pagbakuan. Gagsako, butar sa nina. Kaya wak na magdali ba ka? Di ba ka mga, nabre, mulayas nga, panuhan o sa kasimana. Mulayas ko, sunod ka na, ako nini ipakida. Kaya paghaman, gibutang tong duha ka pusil nga katong mabumba. Duha ka buk, dahan pusil, duha ka buk. Ulang matog, buhat. Pagka alas 12 gabi, naningkagul. Saan ko sila? Mas mga ato, ako pa silang iring ron ng tsungkap. So pag-adto na ako dito sa kusina, ang akong papagag kaubahaw. Ay, kasama. Kung naa-diri papa ni uli, nagkaon. Naos mama. Sermon namang. Sermon ba? Kaon, mga ano namin. Kani mga babae usay, maayo ra nga din yung paminaw. Pagkauman, ngay pasaylo, human. Already? Mao naman isulbad God. I have sinned against heaven and in thy sight, and no more worthy to be called thy son. Tanawa, dito. But the father said to his servants, bring forth the best robe, put it on him, put a ring on his hand, shoes on his feet. Kabalo ka kung mubali ka with the right attitude, honesty, and humility. Kabaw ka, i-restore sa Ginoo ang honor. Amen. Ibalik sa Ginoo. Ibalik ba wala? Ibalik. Katong pinakanindot nga sapot. Dadag, sugoy na musugon. Pagdali! Ilisin eh. Kaya nagkagitlay ba ito siya? Put a ring on his hand.
Wow, ring. That's a symbol of authority. Ang ring ba? That's a symbol of relationship. And shoes on his feet. Maglakaw, mga Kristo na nakasapatos, was puting kayo. Kung mubakslide, bitaw ka? Huwag ba nagbaslide? Karoon, nindot kayo mga naw. Nindot kita na. Sulay, backslide. Alright, di ba, ang inyong mga physical nga postura, mapiktuhan. Amen? Honor, gi-restore mga kaigsuonan sa amahan ang unsay nawala sa iyang anak. Pagkanindot mga kaigsuonan. Kabalo ka, that robe there, daghan ng guning application, nindot kayo nga parable. Amen. That robe there represents the righteousness of Jesus Christ. Salamat mga kaigsuonan na inigbarog na to sa amahan dili atong pagkamakasasala. Amen. Why? Because of the robe of the righteousness of Christ. Put it on him, put a ring on his hand, and shoes on his feet. Ilisin ninyo kay magpartita karong gabi. Parte na? Wa pa yun naman yan sa bring hither the fatted calf and kill it. Let us eat and be merry. Dad atong pinaka-tambo. Kung saan ang calf? Baka? Baka? Katong pinaka-tambok nga baka. Kay magsadya ta. I cannot remember sa minsay. Doon ay wali anis pasuray. Linggot kayo. Understanding. Di na ko kahindo. Understanding the reasons of our rejoicing. I think one ay message. Amen? For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to be merry. Amen? Understanding, katutong eldest son, understanding the reason nito, understanding the reason of the celebration. That's the title of the message. Hindi na ko kayo nandun sa point, but that message maybe was 2007 or 2008. Nagiwali ni Pastor Ryan, understanding the reason of the celebration. Wa kasabot tong iyang magulang. Nagpunto, nilayas ni nagpapadlo ni ihawan man mo. Kabaw ka, ingon ana ang gugmas Ginoo. Ingon ana ang grasya sa Ginoo. Unsa kadako ang atong sala, mas greater ang grasya sa Ginoo. Unsa kadako ang atong pagpabadlong, mas ingon ana pud kadako ang gugmas sa Ginoo. Salamat mga kaigsunan, nakabalik ka. Ba't doon ay nag-sacrifice? Naihaw ang baka. Amen? Walang sadya sila mga kaigsunan, niabot ang magulang na sina. Nawa man kasabot. Unsa man o diri nga unsa man ning music, unsa man ning tukar-tukar ninyo? Sama ni inyong sayaw-sayaw dire. Sama ni inyong sadya-sadya dire. Hello? Actually, ang usa nga interpretation na I will close is Christ is teaching the Pharisees. Ang mga Parisiyo, di sa kadawat makasasala. But Jesus, Christ, God, is loving God. Salamat nga gidawat tas Ginoo. Atong kinabuhi sa una, naslapok sa sala. Pasalamat when we come to Christ, God forgive us. Forgive us. Sa libot sa Ginoo. Amen? Amen. Tanda ka? Mag-up down mo. Ay ko slide. Amen?
Ay, backslide. Tulor baka tudlo ni padung ako. Ay, backslide. Di maayo. Nga kung pananglitan ng gani good, magka-backslide good. Balik. That's right. O niya, kinahanglan na kay parang honesty. Ikaduha, humility. O niya, i-restore ang imong honor. Unang backslide, o niya, kita nimo ba, tinarong ka, ibalik. Are with me? Amen. Kung ano sa imuhang pagkamimbro sa una, ibalik. Amen? Makita, mga igsunan, in the process of time na nagtinarong ka, ibalik. Amen? Are with me? Amen. Balik mo. Sulay mo ng pagkadlok, pero salamat na balik sa Ginoo. Balik mo sundid eh. Balik mo wali, balik. Amen. Asa you learn to return. Amen? Amen. There are dangers. Unang ayaw backslide. Kung pwede. Amen? Pero kung di good makaya, pag ikaw bumagay, saan pagbalik? Unang kung di ka kabalo balik, ay na backslide. Yes. Amen. Oh. Kabasig madayonan ka. Amen? Ibisang baka mo may ha, basig ikaw may ha. Amen. Dalang ta kay another message na ng Elvis. Sa. Oh, hindi ka mahaman. Praise the Lord, ginaapat ka karon. Yes. It is because of the grace of God. Yes. Grasya ni Ginoo tanan. Amen. Kapadayon ta tungod po sa grasya sa Ginoo. Amen? Unsay reasons? Selfishness. Banta sa imong kagalingon. Amen? Self-will. Ayaw tumas gusto. Amen? Amen? Amen. Oh, then, results. Tanawang resulta. Nisirap rin may gisunan. Muha na lang baboy. Bantay baboy. Lumoy kayo. Buntog kayo. Pait kayo yung kinabuhi. Nahurutan. Huwag katagbawan ng kinabuhi. Gusulayan ng kalibutan. Huwag yung sa natagbaw. Amen? Kinaras Ginoo ang katagbawan. Nga kung balik na ka, ay nagusap. Yes. Amen. Ano ni? Amen. Di nakakabasa na kaning usa ka anak nga nibalik na po backslide. Amen? Kung ka nang ni-backslide ka, o yung nibalik ka, gibabalik ka, o yung ni-backslide na po ka, o yung gipabalik ka, nibalik ka, gipabalik ka, o ni-backslide na po ka, abusar na. Oh. Yes. Are you with me? Amen? O kanang nilayas ka sa balay, o yung gipabalik ka, puyo, o yung nilayas na buka, balik na buka, puyo, o yung nilayas na buka, o di na naisakto. Amen? Pinawat ko doon natin nagkakunan ng mga prinsipyo o kamatuoran karong hapon. Heads bowed and eyes closed. Father, salamat kayo sa imong pulong. Thank you kayo sa Biblia, Lord, na mo remind na mo, tudlo na mo, giya, mo correct na mo, tulid sa among kinabuhi. Lord, tabangin ni, kaya imig kusog, kaya imig grasya, na hindi mo backslide. Among nakita Ginoo ang kinabuhi sa backslider, na dili kini maayo, batik ng kinabuhi. Dili ka mahimaya, di ka mahimuot ni nga kinabuhi. Lord, tabangin ni nga mo pundo koyo sa imong presensya. Pabilin da sa imong balay. Mag-alagad tungod kay naa ang panalangin sa imong balay. Salamat kayo sa mga katawhan nimo, manikat kong Lord sa paninguha, paningkamot sa pangalagad kanimo nga dunay pagkamatinud-anon o pagkamatinumanon. Lord, proteksyon ni ang mga membro. Kabalo ko Ginoo nga dunay yawa ng wali ganina. Nami kaaway. Kung maningkamot siya nga tuhaon ni, birahon ni, palayo ni nimo. But Lord, you are greater than the devil. You are powerful than the devil. And we want to claim that power, Lord, karong hapon. In Jesus' name.